Unan ni mga igsoon kung gusto ba magtanaw so pagkakataon ang mga kaigsunan kay magkalakabot na ito dito sa lugnanan diretso na nato si Nanay Junicia na i-sunod dito sa iyang kapahulayan dito sa interior. Itong buhaon maghimog na karoon mga igsoon usa ka pinasahit na tulumanon mga siring kasket so kining pagtali kining usa ka ribbon na itong bukos kini sa open simbolo kini siya sa usa ka protection gikan sa mga daotang mga elemento hangtod nga pag matunaw naman siya mga kaigsunan pagbalik sa atong labog ng magkagagahon kita tanan nadungan ra no sa pagkabanhaw uban ni nanay so walay nauna no dili ni sa inyo nga mauna na ko sa langit ang resurrection is two kinds of resurrection. The first resurrection for the righteous and they are all wicked but because of repentance will be having that assurance of receiving eternal life. So, ato ning tali, tanggalon na lang nato itanan siguro. No? Ito rin natin tanggalon. So, ato na ning tapunan mga igsoon. Karon sa closing prayer sa inyo po. So akong gihagyo ang kanang pindot sa mga nagambutan. Dalay ko nga Dios amahan mo nga nagkasalangit. Ginoo nining tagna sa kahaponon mayo sa kahimtang sa imong anak Ma'am Junicia kami nagpasidungog kanimo. O nagpasalamat sa imong datong dugmag kanamo sa kinabuhing gihatag ug among gipahimoslan hangtod karon. Nga ani imong anak nga si Nanay Junicia sulod sa 90 katuig na nagkinabuhi siya dili dito. Imo siyang giamuma gihatangan og daghang mga blessings mga panalangin sa paghimugso sa iyang mga anak ug mga apo. Ug aniya karon Ginoo luyo sa kagun-anan nga gihambing nining imong mga anak kami usab nagmalipayon dulikan kay si Nanay Junicia ni pahulay diha sa imong mga kamot o aniya karon Ginoo among nagahimo kami sa
silang kaskid Ginoo nga diin kini mo simbolo sa imong nga protection samtang siya itunod dito sa lubnganan. Og akong giampo ang imong mga anak na niya karon dinhi uban sa mga kaigsunan ug kanami-kanami. Akong giampo sa pinasahi si Rodelia, si Edmer, si Dina, si Arthur, si Mario, si Eleazar, si Marilyn, ang ilang mga spouses, mga bana o mga asawa, o ang ilang mga anak, uban sa mga apo usab, na niya karon dinhi, di mo na ako ma-mention ang ilang tagsa-tagsa ka mga pangalan, kapag giampo namin Ginoo nga ikaw mag-provide sa ilang mga needs, financial blessings, material blessings Ginoo, kung sa man ang ilang negosyo, palambuat kini Ginoo, o kini magmalambuon para nga ikaw mahimaya o mapasilugan. Kami nagtuon nga ang among existence, kung lain ko dili ikaw mahimuot, mapasidunggan namo, kung mahimong ka nga mahimuot o mapasidunggan, kung ang makakusa namo, nahimong panalangin ngadto sa among isip ka tao. Kung doon na may dili malikay ang usahay nga panag-away sa pamilya, sa mga igsuon, Ginoo, nagtuo kami nga kung ang makakusa aduna lay kinariya sama sa Kristo nga mapainugsanon, maluluyon, mahigugmaon ug labaw sa tanan mapinasayloon, kabing tanan magkadungan niya ng imong pagpadayag nga mupuyo din ang giharian na dito wala nay kadulanan, wala nay panag-away, wala nay labaw sa tanan, wala nay kamatayon, ug magkadungan kami niya na o mahimong silingan dito sa langit na kauban dito ni Nanay Julicia. Samtang kami nga mga buhi, mga liningkat na mga uban sa mga kaigsunan, O Diyos, now to Diyos, nga ang nabilin nga kinabuhi namo mga katuigan, kini mahimo namo kini nga malipayon diha sa imuhang presensya. O samtang padulong kami dito sa lubnganan nga diin itulog dito si Nanay Julicia, ang imong divine protection among gihangyo nga mana kanang may karamo. Ito kinamo kining tanan sa imong mga kamot-amhan sa ngalan ni Kristo nga among manluwas. Amen. Okay, so